Agay! So karon nga sunog sa nao ba ni Mininjo manglaag sa Sikatuna. Kay among bisitahan na manghigala, way lain ang nag-inusarang local ride ng Sikatuna. Pagkapis kay gadyo. O kay lagi na daw si Jeggy Andam nga butong sa ilaha, o bati di na maglangay-langay pa. Basta pagkaon ng isgutan, awan say dugay-duga dyan. O ganda mga pitsil nga maipisan. Agoy! Oy, gini po doy. Pagkitara gani butong sa unahan, malisang mandadyo ng kanahan. Adyo pahalata, na ikaw gigasla. Nindot siya din natin higalang na ikalubihan. Imong jaga-jagaan, di jud majuk-jokan. Pero sa kadugay ng sabot nga mamutong, nadadyo na dyan yung tao. Alas tao! May tao! May tao! Sabatin ninyo! Ginagawa mo? Pagkapis kay dyan yung kinabuhi sa probinsya. Di dyan magutman, basta magkugi lang ka. Pagkaswerte sa higala, dawat limpyo ra. Lupig ba'y silingan, nga kulatan. Ginagawa mo? Oops! Wakoy gipatamaan. Sa maigo lang. Agoy! Unsa mo rin? Ginagawa mo? Unsa mo rin? Oh, namutong deka de. O kaya di medyo uga-uga na ang tutunlan, ang pagkuskus at ang paspasan. At sa kuk iandam, aron ni ng tanan. O kay si Flory nahalinan marugabo pag mayaging adlaw, ang special at ang laba. Ado ni biskwit, pang suba, o gatas, pang palaka. Kay basin makapabor si Ondoy Unja, dagang duga ang magawas-awas. Agoy! O karong hapit na may mahuman, ado ni manok na samukan. Basta lagi kini kumadakpan, automatic, mahimo dyan ni pang sumsuman. O kaya lagi pa daw na may silang lagkaw kay adto magtikaw-tikaw, ang kapresko sa hangin ang sumugat sa amin. Ug ang kalinaw sa paligid nga murag lami iligid-ligid ug labaw sa tanan, ang saging way ginamos nga pag imong matilawan sarap magyakapan. Agoy! O kaya lagi adunay hinugsaging sa lamisa, di na maglangay-langay pa. Automatic atong pritohon nga pina-aesthetic. O kayo na ko sa pagmamahali dyan lang, ang butong na naman ang payamuntan. Ang kanindot sa panahon ang idudog sa akong kagupahon. Mang ako na lang ning inom kay murag but-but ra ang tanan. Tungod sa katami sa sabaw, naalala ko tuloy yung isang araw. Ginagawa mo? O kay kusog naman og tulid ang linaktan, mo nakadesisyon mi nga moadto sa unahan. Kay magbalhin sa kabaw nga hinuktan. O kay naami nakita nga punuan sa mansanitas, mao ni hapit mi og pamitan. Hilo ra ba na, boss? Ah, so yan ka to makahilo ba? Karong bukaw na rin ba? Og sa pikas sa taran, adunay balingbing nga punuan. Dali-dali kining itilawan. Og sa kaaslom, Samot ka maot ang naong. o kay lagi tayong panihapon na, bang nakadesisyon mi nga mahapit sa lungsod sa Sikatuna. So kung naay food bazaar, meaning hapit ng pista, diri. Og diri na lang sa tataman mga sanagsanan. Agay!